Be. Ay, dito na siya. Gi-record mo. Ay, Gwapo, be. kisa na, B. Kisa man na, B. Huh? Baby kay na. Ha? Oh. Oh. Sleepy ang baby no. Naluwa pa dyan. Ha? Hello? Ay. Ay, sleepy kaya mo kay dance. Uy. Kisa na, B? Ha? Naibibi diha ba? Naibibi diha kay? Kisa na? Ha? Ano? Saan ka taguna yun? Sleepy sa ang baby. B. Ha? Sleepy sa ang baby diha? Same mo? Ha? Ah, hindi siya eh. Sleep sa siya eh.